mga BA mga idol. Welcome back ulit sa atong channel no. Og special atong gabi ron mga idol kay mamana na pud ta. Pero natay kauban. Nagbiyahe pa nagikag tago mga idol. Og ako ay palaila sa ano, ako mga dating kauban sa trabaho. Ano si Kuya GB, may kuya na ko sa una dito sa Bridges. Og kaning maigsoon nga duha si Kim og si Kevin. Ano sila mga kauban ron. Og kami magkuyog dito sa dagat ron no, mamana. Unta grasyahan ta mga idol. Og ipakita nako sa inyo nya among posible nga makuha sa dagat. Og daghang salamat. So mga idol, welcome back. Nakabalik na mi diri sa balay no. Og magkilaw lang sa sila ron kay ugma na mi sa buntag magluto gyud og sakto. So dara mong kuha. Ana, di pa maklaro gabi ugma na sa buntag. Kay GB naghinlog kilawon. Timo-timo sa daw. Na, una lang kuha sa muok nga gagmay. Ang kilaw. Taro mong kuha mga idol. Kuri Kevin, tabangan lagi nilo. So, Kim. So, good morning mga idol. Buntag na gyud no. Og pakita na nako sa inyo among kuha gabi no. So, tuog pa to mga kauban. Si Kim og si GB. Tulog pa. Kevin, alive na kayo. Pre Kevin. Og dara mong kuha mga idol. Mong kuha kagabi sa pagpamana. So natay kuha no. Ining mga gat o mangrove snapper. Og natay mulmul. Duha ka buk mulmul. Ni. Tag sa amin ni Kim ay kita. Og nakakuha po si Kim og kuan. Yaning kupapa. Nakachamba na po kupapa no, lami kini siya kuan kay gunod ni. Jambo kay gunod og natay isa ka kuan ugot. Lami kay siya isugba murag gyapon ni siya pakul. Dako po kayo, ato na sugbaw niya. Para kaunta. Og nakakuha po siya og kining ugita. Gamay si tawagan ni. Sige ni pre, kan pre. Tabugok. Tabugok na siya, pero dako-dako na siya tabugok. Oh. Dako siya dako. Ana. Oh, before ko makalimot no, shout out daan sa among paring wakan no, si paring Mark ug si paring Kinit nya gusto ta tuman ni. Shout out sa inyo da pre. Uho na pod makalugar mo. Og natay mga surahan nga sugbahonon. Tara. Mga ito ang mukbangon niya. Ani. So mo ni mong mga kuha gabi. Tara, mo ni mga dagko. Mulmul og natay mga gat. So luto lang namo ning uban ani niya. Pandalon po nila ning dagko. Para kaon po ilang mga partner dito. So dara mga idol ang atong ipadala sila no. Ipilian na nato. Huwag nang mata na sila oh. Alive na mga aktor. Huwag mo na yung tiradahan ron. Sugba mi ani. Sugbat wag gilaw yan. Prito o kining sabaw. Sabaw may kining kuan. Tawag sa mga mga idol, kuha na siya ni goat ni mga idol, goat. Lamin na siya sa bawon. Iniwan mga gagmay, pritohon na naman eh. So, prito ito mga idol. Huwag na pa tayo sugbahon no. Tuhog na sa ano, veterano. Manhugay. Veteranong manhugay. Tuhog na itong sugbahon. Ano manhugay tagong? Tara. Haling ito dito sugbahon. Taas kayo. Isa ka tuhugan. Barbecue. Sugbang barbecue. Akong pugot nga nakuha dako. So luto na mo mga putahe idol nga among nakuha gabi sa dagat do. Og narato mga sinugba. Og atong sinabaw. Og naikuha skim nga bat nga gikilaw. Tay pinirito. Na diri ang mukaon. Og salamat kay Lord sa grasya. Ngayon ta mga idol. Salamat kay sa grasya no.
Anta mga on. Ngan. Ato na dito ah. Oh. Oh, nari. Gua ka ba? Doa ka ka. Curang. Simot sarap mga idol. Ebidensya. Sarap na guys. Ora. Rada na pog manok. Tara, kaon na betul na taon. Hiluan mo ni Kim. Ake kayo. Lawais pa rin Mark ano ba? Gayo gimulmul Kim oh. Damay na buka pre. Yung GB na manihog hindo sa manok nga atong sabawon karon mga idol oh. Dahay ka GB. Chipkok. Lutuon siya, tilaw ta siya, higop ta siya, sinabaw niya. Tatawad. Ang dami ng Ricardos ni Kuya GB. May mikos na. Para sa atong halang-halang na manok. Ito ng resipe. Sa imong panglasa pre, okay kay pre? Yo. Wag ka tingog good kayo. Naltubak mo kon. Tulong. Sulo. Dala na sa pagpalit. Di na nila kailangan pa rin sa kanon. Kinira Paris oh. Palaway si Mark. Kimuha ng tagay pre, pang last pre. Mia eh. May ka, dako kay tanglad. Yung paa. Pangtanglad ka sa mga unod. Kub boy. Kaon gol. Okay.